Hi guys, kani nga video is mensahe ni siya para sa tanang mga single na dili nakahulat nga makauyab. Yes, that's right. So siguro ikaw ni nga batan-on or eskwela pa ka nga Kristohanon nga nakaygipangita sa imong dugan, nakaygipangita sa imong kasing-kasing sa imong sulod nga ganahan na ka nga nakay ka holding hands or ganahan na ka nga nakay ka I love you na ka chat or na nakay ka tawag nga magkilig-kilig mong duha, no? Kiligon mong duha. Mag-chat nga amping, mag-chat nga take care, kaunan niya. So siguro gimingaw ka ng mga panahuna, no? Ay limbo nga imong kasing-kasing igsuon kay atong hinumduman nga deceiving ang kaaway. That's right. Natay kontra. Natay kontra nga moilad nato. Remember na ang plano sa Ginoo is not to harm us but to give the best para nato. Where ang yawa is to harm us, to steal, kill, and destroy. So, dili ta padala sa tong kasing-kasing nga inline ni siya sa flesh, no, nga maoy mag ah, maghatag natog problema labaw sa tanan na apoy tig-tempt nato. So that's why importante kay nga mo listen ta sa voice ni Holy Spirit. That's why importante kay na mo basa ta sa Bible so that guided ta, so that atong giguard atong kasing-kasing. No, remember nga we Christians, we are not following our heart but we are following the conviction of the Holy Spirit. Sa kalibutanon nga pamaagi is mo follow sa heart. Follow your heart, no? Pero kitang mga Kristohanon is we follow the Holy Spirit. We do not follow our heart because our heart is deceitful. So guys, ano sa man nga mensahe akong punto nga i-share ninyo karon, no? Siguro gikuan na ka kanang gimingaw katong time nga kanang naay ni love nimo, na feel nimo nga love kay ka. Na so ni uyab-uyab na pud ka. Then pagkahuman na pod, nag-break na pod mo, nasakitan na pud ka, no? Gana na pud ka nga single ka. Then kung masingle na pud ka, gana na pud ka nga makauyab ka kay gimingaw katong time nga na kay uyab, na kay partner, na kay kanang tig chat nimo, tig support kunuhay nimo, no? Tig pray kunuhay nimo. Sa bisan dili pa right time, no, inyong iampo nga Lord may among giampo nga magkakami gyud, no? Magkakami gyud, magkasal gyud mi. Pero ang unsa dagway gihuna-una sa Ginoo nga dili day siya para nimo. So maulaw pud ta ni Lord, no, nga na siya giandam nga the best para nimo, pero ikaw gaana na ka Lord kani siya, Lord akong giampo nga mao ni siya. Pero remember that God's ways are higher than ours, no? God's thoughts are higher than our thoughts. So we will not lean on our own understanding but we will trust the Lord with all our heart, no? Siguro na dilin ka sa mong own understanding ni anak ka nga Lord perfect naman ni siya, no? Gitarista man ni siya, worship leader man ni siya, no? Preacher man ni siya. Igsuon ang perfect nga person or ang right person nga kay wa man day perfect, sorry. Ang right person nga i-give ni Lord nimo dili na basihan sa talented ba na siya or grabe ba na siya ka-faithful sa Ginoo or may ba na siya mo preach or mo kanta, dili na siya may basihan. Yes, nindot na siya nga characteristic na mga gipangita, pero if dili mo compatible, if dili mo compatible, if dili mo magkasinabtanay, if dili kamo ang giplano sa Ginoo, kay nilin ka sa imong understanding na mas ni-follow ka sa imong heart nga gwapo siya, nanan niya tanan, pero dili day plano sa Ginoo. So masakitan ra ka ini kaulahi. Yun diri sa Genesis chapter 2 verse 18, ha? Then the Lord God said, "It is not good that the man should be alone. I will make him a helper fit for him." So bot pasabot nga ang partner day nga ihatag sa Ginoo nimo
nako ug natong tanang mga Kristiyanon nga batan-on fit day para nato compatible, no, magkasinabtanay, pareha magpanan-awon, pareha mag heart para sa Ginoo, para sa ministry, fit, no, ug labaw sa tanan, stable inyong relationship sa Ginoo, labaw sa tanan, stable na ang tanan inyong trabaho and ana. So before ni gihatag sa Ginoo si Eve ni Adan, si Adan nanay una personal relationship sa Ginoo strong na. Ikaduha, na siya trabaho, pag-alaga sa mga animals, na siya gikapuy-an. Then usa gihatag ni Lord si Eve ni Adan. So guys, akong isulti ninyo nga before ihatag ni Lord si Eve or si Adan nimo, ganahan si Lord nga stable ang tanan. Labaw sa tanan imong spiritual life, imong relationship sa Ginoo. Stable na, strong na, firm na. You are devoted, you are in love kay nimo ang Ginoo. You love Him with all your heart, mind, soul, and strength. No, mao na siya number 1. And ikaduha, love your neighbor as you love yourself. Mag-una gyud ang Ginoo. Ikaduha, ang right one para nimo, imong silingan or ang imong mga friends, no, ang mga lost souls, no, and labot taan na ang imong future partner. So siguro makaingon ka nga, Lord, mao na ni siya ang atong itakol karon nga importante kaayo. Siguro makaingon ka nga, Lord, stable naman Lord ang akong kuan nimo, ang akong pakigrelasyon nimo. Kanang enough naman ka, ingon naman ko, niingon naman, na naman sa akong kasing na enough na ka Lord. So Lord, pwede ba nga manguyab na ko? Pwede ba nga sugtan na nako ni siya? No? But remember, kinsa may niingon nga it is not good for man to be alone. Si Adam ba? Or ang Ginoo? Of course, ang Ginoo ang nagsulti diri sa pulong sa Dios in sa Genesis 2 verse 18. Wala ingon si Adam, Lord, na naman tanan, enough naman ka Lord. So, pwede na nga ihatag mo si Eve. Wala nangita si Adam ni Eve. Kundi si Lord ni declare, Adam, right time na ikaw na kay maasawa. Right time na nga ikaw mosulod og relasyon. So guys, hinumduma ang moingon nga ready na ka, dili ikaw, kundili ang Ginoo. So ayaw gyud na siya kalimta. Siguro di na ka kahulat, siguro nasuya na ka, no, gana na ka naagi temptation sa kaaway. Kay para masakitan ka pagbalik, para mausik imong panahon, no? Remember atong main goal na itong mga Kristiyanon, labi na kung batanon ka, no? Dili ka mag-evangelical, kundi mag-evangelism, ha? Dili ka mag-disciple chicks, kundi mag-discipleship. Imong atong main priority karon is not, no, dili ang mag-uyab-uyab because it can makawatan atong oras ana, no? The thief is here to steal, kawaton imong oras, kawaton imong panon, imbis mag-devotion ka, imbis focus kay kasi imong devotion, imbis focus kay kasi imong quiet time, imbis focus kay nasa imong una-una, sige ang pag-win souls and make disciples. Nasa imong heart, nasa imong vision, nasa imong panamawon nga is imong i-win ang imong mga classmates or imong i-win imong mga lost friends nga wala pa dira sa Ginoo. Pero tungod kay natintal ka na kay naibgan, tungod kay nagpadala ka sa imong emotion, nya dili di ay gitugot sa Ginoo, na disturbo ang imong pag-alagad sa Ginoo. Na divided imong kasing-kasing. And magkahinay-hinay na gyud og imong tibuok oras, magkinahinay na gyud og kahatag nimo sa imong uyab. Ay kumpiyansa mo yung ka nga kaya ra nako ni. I can manage my time. I'm responsible naman ko Lord. Dugay na bita ko nangalagan nimo. Siguro natintal ka na nga mindset.
nga kaya na ko ni manage na on time, pero grabe na day kay ka in love sa imong gihigugmaan. Dili na day na love last na day na. Dili na day na genuine love kundi obsession na day na siya. So pagbantay basin ikaw giuwat kas kaaway. So open your mind, open your heart basin og na nakasulod ka sa patibong sa enemy. So igsuon dili ni para kanang gapuson ka or para tukon ka, pero para nis imong kaayuhan, para dili magguba ang imong future, para dili magguba imong relasyon sa Ginoo, para dili magguba imong pag-eskwela. Amen. So mo ni siya ang pinaka-importante nimong hinumduman. What is your priority as a Christian? No, as a student ba? Or as a isip anak ba? Kinahanglan nga ato sang unahon ang mga number one natong mga priorities. No, si Adam, iya sang pagkirelasyon sa Ginoo, number one. Kaduha, nagtrabaho siya. Iyang giatiman ang creation sa Ginoo. No, hinumduma sa pag-atiman pod sa imong pamilya. No, ay kalimot na kay responsibilidad pod isip anak, na kay responsibilidad isip estudyante. No, ayaw itugot nga mausik kay mong kwarta, ay itugot nga mausik kay mong panahon sa sayop nga desisyon, ay itugot nga maguba imong kasing-kasing, masamad imong kasing-kasing tungod sa mali na tao. So ako mga pag-ampo nga unta inyo ning i-share nga video, o dili ninyo malimtan gyud nga dili kita ang mo decision nga ready na ta nga mosulod og relasyon, kundi ang Ginoo mismo maoy mag-declare, maoy mo decide nga ready na ka na. It's time. Every now and then mag-agad ta sa planos Ginoo, dili sa ato because isip tao masayop ra gyud ta. That's why we trust in God with all our heart. We do not lean on our own understanding, sa giyon pa sa Proverbs. And ikaw ang target sa kaaway karon, kay Kristohanon ka nga batan-on, dasig kay ka. So ay itugot nga ma-waste imong time. Pwede nimo siya pasabton nga ato sa unahon atong Ginoo. Maghulat sa insaktong pamaagi. Unsa man ang eksaktong pamaagi, no? Dili ka nang maghulat ka pero ga I love you hanay mo. Dili ka nang maghulat, nagprofess ka na naghulat kuno mo, pero nasige mo chatay. Sige mo og date. So ay ninyo kalimta nga atong unahon ang atong buhi nga Dios. We seek God first and blessings will just follow na lang. Yo na kay ang kabalakan. Si Adam wa na ang kabalakan. Kay ni follow ra niya si Eve, no? Na fail pa man gani sila bisan ang Ginoo na nagtagana nila. Nikaon sila sa fruit of knowledge. So that's why nga atong protektahan atong kaugalingon, atong i-guard atong mga kasing-kasing aron dili ta maawat sa bitin. So kinahanglan nga i-guard nato atong heart. Dapat dili mag-drive ang heart diri, kundi kani mo'y magbuot diri nakabaluta ang sa pulong sa Ginoo, nakabaluta sa promises sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. So kinahanglan i-apply nato. Remember guys, that moingon gyud ta hangtod karon nga it is not my will be done but God's will be done. Kay ang will sa Ginoo mao'y pinaka the best. It's not to harm us but to give us a good future. It is to prosper us. So trust in God and let us obey the Lord. Sacrifice lang ta. Kay sa unahan, sa dirang mahulat ta, dili ta magmahay. Kay nga naman, ato mang giulat ang best sa Ginoo. Ato mang gisaligan ang Ginoo. Paghulat sa insaktong panahon, si Lord ang nakabalo, no? Everything has a right time, naragi right time ang tanan. Enjoy sa imong season nga single ka,
Kayo sa mong chat-chat, putle sa na para di ka ma-distracted. Na dakong ipabuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi. Dagang luwason ang Ginoo, pinaagi sa imong kinabuhi. Himon kang panalangin sa Ginoo. Daghang blessing sa mabot sa imong kinabuhi sa dirang obedient ka ni Lord ug submissive ka sa atong buhi nga Dios. Pray to God, ask God, Lord, give me a heart that obeys you, that listens to you, that will not ignore your voice. Inumduma ikaw masakitan ra ka kung mag-una-una ka sa plano sa Ginoo. So, i-apply gyud ni ayaw padala sa imong kasing-kasing sa gibati sa imong kasing-kasing. Kundi tuuhi, i-believe nga naay nindot nga plano na isad ang Ginoo sa imong kinabuhi para sa imong kayon, para na sa the best na para nimo. So, ato pong una-unaon nga hapit na mo balik ang Ginoo. It is dili nato i-prioritize ang kaminyoon ket sa diri sa kalibutan, but atong kaminyoon sa gingharian sa Dios kung siya atong bridegroom, kita ang iyang bride. So guys, kung nakabantay na ka nga mas gigugma na nimo kanang tawhana kaysa sa Ginoo, you are deceived. Kitrap na ka sa enemy. So samtang dili pa ulahi ang tanan, no, i-priority si Lord sa imong kinabuhi, ibalik sa imong first love, ipahawa, no, ay itugot nga malayo ka sa Ginoo tungod lang ani nga relasyon, ay itugot nga kaning imong pag-alagad sa Ginoo mawala, no, mahuyang tungod lang sa gigamit sa kaaway. Pagbantay kay pwede dahil na siya kanimo partner gamiton sa kaaway. Pwede gani ang panalangin gamiton sa kaaway. Like Eve, gigamit siya sa kaaway para si Adan mukaon sa fruit of knowledge. So pagbantay kay basin niya kanang imong gihuna-huna nga God's gift naman nimo na ni will sa Ginoo kay nanan niya tanan. Pero di ay gigamit dahil sa kaaway, gigamit dahil sa enemy. So, pagbantay kay bisan si Satan giyon sa Bible that he disguises himself as angel of light. So, do not be deceived. Trust God. Trust God's promises. I-apply imo na katunan to wait and to be a good and faithful servant tara sa tumboy nga Dios. Anakas Ginoo, gigugma kaniya, ayaw unhi ang plano sa atong buhi nga Dios. Enjoy your single season kauban ang Ginoo. Wala ni nakawang but invested ni siya, nakita na sa Ginoo mong sakripisyo. Hinumduma that Jesus is enough. Go back to your first love kung nabati nimo, kung nangita na kag kalipay sa laing butang o nalingita na kag kalipay or katagbawan or gugma sa ubang mga tao. It's a temptation. Ayaw pagpaduol sa pangpang para di ka matagag. Siguro kumpiyansa ra ka, di ra bitaw ko matagag, okay ra ni. Pero kung nagapos na ka, matagag yun ka. So run from lust, run to God, stay close to God, dili sa temptation. So kinahanglan, go back sa imong devotion, go back to the presence of God. No, kay na gitintal gyud ta kita mga bataan noon sa kaaway na mangitag kalipay sa mga temporaryong butang, nangitag joy, nangitag love sa tao or sa uyab-uyab. So guys, choose Jesus first, everything will follow. So all the glory and honor belongs to God. Ay kalimot ang subscribe and hopefully nga imo ning i-share. Thank you guys. Amping mo. God bless sa tanan.